Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manausad kanimo. Mga igsoon atong santos nga misa, magpasalamat kita sa Dios labi na sa iyang walay hunong nga kaayo kanatong tanan. Atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang iyang mga prayer intentions. Mga igsoon, aron maandam kita ni atong santos nga misa, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala ron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi ron pagtawag sa mamakasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Pagkadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, hugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang akong pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang aming halangguno, Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Espiritu sa langit. Magampo kita. O Diyos, naglipay kanamo sa tinuig nga pangilin sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo. Itugot nga maluluyon nga pinagi sa mga pangilin nga among gisaulog dinhi sa yuta. Mahimota kaming takos sa pag-abot sa makalipay nga tunhay diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak. Nga buhig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan niadto sa templo sa 3:00 sa hapon. Ang takna sa pag-ampo.
Sa ganghaan nga gingalag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitan-aw ang bakul kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Ug si Pedro miingon, "Wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw nining ani kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw." Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol o gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha, naligon ang tiil ug buol-buol sa bakol. Milukso siya, mibarog ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo, nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tawo nga nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios, ug sa diyang nailhan nila nga siya maudiay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga gingalag matahom nga ganghaan. Natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdaig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhay. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pabutang Ginoo diha sa gapo. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siyang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Mahinumdum siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan. Nga iyang gipalungtad sa kalibo ka mga kaliwatan. Nga iyang gihimo tali kang Abraham. O pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang yuta
puno sa kaayo sa Ginoo. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdayig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan. Mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay, sa katingalahang panag-away. Ang tagiya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol o bisti, si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw hari nga mananao, kami in taon kaluy. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manakan ninyo. Maanausap kanimo. Kinudlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, og nagsultihanay sila may tungod sa tanang mabutang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus og mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa may inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga nganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo dito nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabo nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Unya, usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang makadaguan sa mga pari ug mga punuan mitugyan kaniya aron isilutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus.
Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas nining mga butanga o unya mosulod sa iyang himaya? O ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Natong tungura dool na sila sa balangay nga ilang atuan o nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan. Anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ang pagpanihapon mikuha siya sa pan ug gipanalangin niya kini unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya sa mga nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan. Ug nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Dinikaplagan nila ang napulog sa katinunan ug mga uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsoon, mao kini ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag o Happy Easter sa tanan. Adunay usa ka makapatandog og tinuod nga istorya, mga igsoon, mahitungod sa usa ka inahan nga ang iyang anak nagtrabaho sa layo. Sulod sa daghang tuig, kining maong anak mupauli gayud siya kada Pasko. Apan mga igsoon, usa ka Pasko samtang mupauli na kining maong anak, na aksidente siya og namatay. Naguol gayud og maayo ang iyang inahan. Kinsa man kahay dili maguol, no? Kinsa mang inahana nga dili maguol, mga igsoon, kung ang imong anak mamatay. So kining maong inahan tungod sa nahitabo, nahimo siya kanabitang murag hilumon. Di na kaayo siya mag-istorya-istorya. Kunya, di na siya mo-appeal sa mga gatherings. Kunya, ang di maayo kay dili na siya musimba ug lisod na kaniya ang pag-ampo. Usa kahapon, mga igsoon, samtang naglakaw siya nga nag-inusara, og samtang naglakaw siya sa dalan, miingon siya sa Ginoo, Lord, nganong gikuha man nimo akong anak? Nganong gitugot man nimo nga siya mamatay?
Og samtang naglakaw naglakaw siya, milabay siya sa usa ka gamay nga kapilya. Nakadungog siya sa usa ka pari nga nagmisa, nga din samtang kini maong pari nagbasa sa ebanghelyo, hilom sad siyang misulod og milingkod didto sa sulod sa kapilya. So gibasa sa pari ang bahin sa ebanghelyo mahitod sa mga disipulo nga naglakaw padong sa Emmaus. Gadiin ang maong mga tinun-an ni Jesus masulubon, nalibog og magulanon tungod sa pagkamatay sa ilang magtutudlo nga si Jesus. Ug samtang sila naglakaw, adunay usa ka tawo nga milabay o misabay, may kuyog kanila sa paglakaw. Apan si Jesus kadto pero wala sila makaila. Sa homilya miingon ang pari, usahay naghuna-huna ta nga naglakaw ta nga nag-inusara, apan nabanhaw nga Ginoo anaa sa atong kiliran nag-uban kanato. Pagkadungog ini sa maong inahan, nagsugod siyag hilak, og pagkahuman sa misa, midool siya sa pari og miingon, Father, karon murag nabati nako nga si Jesus naglakaw pag-usab uban kanako. Ang akong kasing-kasing Father murag nainit pag-usab, no? Wala mawala dayon ang iyang kasubo, apan mibalik ang iyang paglaom. Murag misiga pag-usab ang iyang kasing-kasing, no? Mga igsoon, maugid kini ang nahitabo sa ebanghelyo karon. Ang duha ka disipulo naglakaw padulong sa Emmaus. Nawad-an silang paglaom tungod sa pagkamatay ni Jesus. Masulubon sila o magulanon kaayo, no? Naghuna-huna sila nga wala nagayod ang ilang malauman. Huna-huna nila siya paman ang among gilauman. Apan samtang naglakaw sila paingon sa Emmaus nga magulanon, si Jesus miuban ug mikuyog sa ilang paglakaw, no? Apan wala sila makaila. Namati si Jesus sa ilang mga kasakit ug ipasabot niya ang mahitungod sa kasulatan ug gihatagan silang paglaom sa atong Ginoo. Ug sa ulahi miingon sila, dili ba nainit ang atong kasing-kasing samtang nakigistorya siya kanato sa dalan? Mga igsoon sa atong kasinatian, usahay kita kapuyon tungod sa atong mga problema, nabalaka kita sa pamilya, usahay mabad-an tagkadasig sa kinabuhi tungod sa mga krisis, mga problema, labi na karon mahal na ang gasolina. Unya, usahay masubo ang atong kasing-kasing, apan samtang nagsagubang kita sa mga problema, mga igsoon, naghuna-huna usab kita nga layo si Jesus. Wala ang atong Ginoo, labi na kung inigampo nato niya, mura bag feeling nato wa ta mabati sa Ginoo. Apan sa pagkatinuod mga igsoon, anaa ra gayud siya sa atong kiliran, no? Makaingon lang ta nga wala siya. Ug samtang giimbitar si Jesus sa mga disipulo nga dili usab mo padayon sa unahan mo, stay una uban kanila kay gabi ina, mao to nga nagpabilin si Jesus. Ug sa dihang nanihapon sila og nagpikas-pikas ang atong Ginoo sa tinapay, usapan didto pa sila nakaila nga si Jesus
di ay kadto nga kauban nila. Na-recognize nila nga si Jesus di ay ang nakig-uban, nakigkuyog kanila, no? Apan wala lang nila siya ma-recognize og nahanaw dayon si Jesus. Apan humani adto mga igsoon, ang ilang kasubo na pulihan og kalipay. Mibalik ang ilang paglaom, no? Mga igsoon sa pagabanhaw sa atong Ginoo kini nagpahinumdom kanato nga sa atong kinabuhi anaa gayon si Jesus nakigkuyog naglakaw uban kanato bisan pa man sa atong makasakit makaingon lang ta nga wala siya pero anaa siya nakigkuyog kanato, no? Kung tugutan lang nato ang atong Ginoo nga muuban kanato bisan pag ang atong kinabuhi gubot masulubon ang atong naong nawad-an paglaom ang atong kasing-kasing apan kung if we allow Jesus to go with us muinit kini pag-usab sama sa gibati sa mga apostoles. So mga igsoon, mao kini ang mensahe sa pagkabanhaw nga dili kita angay nga mahadlok, dili kita angay mabalaka tungod kay ang atong paglaom, ang atong gilauman nga mao si Jesus, dili patay, kundi buhi ug nabanhaw. Mao na nga kung ikaw nag-uulron, ikaw na balaka, ingna imong kaugalingon, ayaw kabalaka, buhi si Jesus, no? Buhi ang imong Ginoo. Amen. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan alang sa mga mas halawom nga pagpasalamat sa nabanhawng Kristo isip atong espirituhanong kalanon sa atong panaw sa kinabuhi o sa atong mga pag-ampo moingon kita Amahan pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, epektibong mumantala sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, magdalag paglaom ug kahayag, ngadto sa atong katawhan, pinaagi sa ilang maunongong pagpangalagad sa publiko, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato, nganong si Kristo kinahanglang magantos, ug sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw gikan sa mga minatay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim, ug malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa gubat, sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahapog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nasud diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasud maninguha unta pagpadulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear
ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita Amahan, pamatia kami. alang sa mga biktima sa gubat. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw unta sa kadungganan sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kahingpit sa kinabuhi, tipon sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Sa hilom mga igsoon atong ipaabot ngadto sa atong nabanhaw nga Ginoo ang atong gustong ihangyo kaniya. O kitang tanan moingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Langit ng Amahan, itugot kanamo ang halawom nga pagtuo nga gikinahanglan aron makaila kami sa imong anak diha sa tanang kahimtang nga among nasinati sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kamo mga igsoon aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan, ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunong ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Sangay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining adlaw nga may mayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, kung sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyong pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nilang pag-awit sa pagdaig sa pag-ingon.
sana sa kaiglasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sang kagalingon mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang sa kong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngayoda alang kaninyo o alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandong anak ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa iyong kanakubos ka na akong pinaagin sa iyong krus o pagkaman mauluwat sa gabi. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang amahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among Papa ug sa among obispo dinhi sa Cebu ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong, sa kahayag, sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Ihatag na kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kaysa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Karon mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, atong awiton ang mapulong itudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimong Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo maranging harian, ang kahugang himaya, wanod sa kanghuran. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanin. Kaigsoon ato karo ipakita ang timaan sa atong pag-inig suunay panagdait mana kaninyong tanan. Peace be with you all. Mga igsoon, kini mga atong Ginoong Jesucristo nga namatay, apan karon nabanhaw. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alam sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang nga maayo ako. Ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala, ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katong last nga nagkalawat, sorry wa ko kabantay ha, diya paday ka no, kalimot ko. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausag kanimo. iduko ang inyong ulo, gatong pangayoon ang panalangin sa Dios. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga igso, nahala na tong santos nga misa, manglakaw kita uban sa gugma ug sa panalipod sa atong Ginoo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.